sumuot na o pangutana si ang SDN. Brother Rewel Celebran, diha sa Chris. Aduna kay tulo ka pangutana, Brother Rewel. Wala tayong objection ha. Respetuhon na to ang tubag sa itong speakers kay audience participation naman bro. Bro Rewel, naka-mute ka, palihog ko o unmute sa imong palihog ko unmute, no? Bro Rewel. Unmute ka bro. Hello. Makabalo mo unmute. Okay, nakabalo lagi dahil. Bro, tulo ka pangutana bro, nabati na, tulo ka pangutana bro, kadali ha, kaya nihina yung signal ni bro RJ. Kadali, nihina yung signal. Okay, nana, go ahead. No. Okay, RJ. Okay, naminaw ko. Yes, pwede. Pangutana ni Brother Safety. RJ. Dili man siya ganina nga dili lagi po na sulpot ang Katoliko kay kanang dito man lagi ko nung naagitan sa Jerusalem 33 AD. Amo layo sa mga may buha kay mo Sigara. tikas sa buwan. Okay naman dali, wala problema. Padayon mo. So, dili lagi ko nung nasulpot na Katoliko po. Kaya kita ko na sa 33 AD. Mauna yung original ng Katoliko. Ako pangutana niya, kanang pangalan ng Roman Catholic Church, o say, Apostolic Roman, o say, title lang inyong kuhan bro, Roman Catholic Church na or na Holy Apostolic Roman Church. Catholic Church. Okay, one Holy Catholic Okay. One Holy Apostolic Roman Catholic Church. Ang akong pangutangan niya, kung gikan ni sa New Jerusalem sa 33 AD, na ba siya ipakita nga dokumento na gikan na dito na bugna nga pangalan kay aron makatuo ko nga sila mo yung original nga Roman Catholic Church. Na ba sa dokumento ba kay hindi pa Googles. Okay. Sige, bro. Kukuha na bro, ako bro ha, ganyan lang bro. Ang sa barista, SDA, nag-claim na sila ang Katoliko. Niya ang dinay nga, dili. Kay dili pwede gamito ng pangalanan. So ako lang pangutanan niya kung na ba sa ipakit. Na dokumento ko. Okay bro, copy. Okay. Bro RJ, go ahead bro. Okay, tubag. Naka 1 minute to answer. Salamat sa tawag ining nindot nga pangutana. Ang simbahang Katolika sama sa usa ka pulo existed ng daan before ginganlan. Ang simba Katolika gitukod ni Kristo ulahirang ginganlan. Ay mutubag pa ko di Mr. Moderator. Murag ilang yung kaya baga. Adunay ko sa minuto ang speaker mutubag, no? Tapos wala kay objection, paabuta mutubag siya muhatag siya sa referensya kay gitagaan kanya premise kay ang pagbasa sa referensya napatag isa ka minuto. Okay? So hulata bro. Copy. Okay. Okay. Ibalik na to sa usa ka minuto imong pagpangutana. Go ahead. Okay. Hinumduman nato nga ang simbahang Katolika gitukod una daan ulahirang ginganlan. Kay ulahirang mang ginganlan wan nagpasabot nga diha pa pangalan mo bay pagtukod mali na. Kay si Kristo sa pagtukod wa man gito naghatag og ngalan. Mo nang ulahirang ginganlan sa otoridad nga iyang gibinlan. Karon. Nihinay ko, sir. Nihinay ko. Hello. Na-monitor ko ninyo? Okay bro, ninay mo signal bro. Okay, balik ka bro, balik ka. Okay. Balik. Okay. Nawala ka. Balik
Okay, balik ko na ko. Ang tinuod nga iya sa Dios, ang iya ni Kristo, pag maghimo og magtukod og usa ka pundok, magtukod una niya nganli. Una ang pagtukod o lahira ang tawag iningalan. Muna ang simbahang Katolika ginganlan o lahira. Ngano man tungod kay description lang for the first 300 years. Description lang ang gihatag. Pero karon kinaa naman ta sa 21st century. So ang history na ang naghatag og exact nga ngalan nga pagpunting sa usa ka pundok nga iya ni Kristo. So basahon nako ang kay basig nagtuon ni si Brad nga pareha kong Brad Laig nga Google lang dili libro niya akong gunitan. The New Book of Knowledge volume 16 page 287 nagingon, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang kasaysayan kuno sa simbahang Katolika, Romano Katolikong simbahan, naggikan sa taas nga lawak dito sa Jerusalem nga mikabat nag 2,000 anyos ang milabay. Sumala sa mga buhat sa mga apostoles, kinsa man na sila. Maotong 120 ka mga tao nga naa sa taas nga lawak. Sa kasaysayan ba gilatid ba? Yes, naging din eh. About wala pa man ko liwat jud kang Brad Laig ba? Kasing masatisfy ka dili sa nangutana ka man kara dawata ang talang tubag sa atong speaker. Ha, dawata talang No. lagi ka mo objection lagi bro. Wag na atong rules dire bro. Pero ako sir kasabot ko normal lang nga kay normal lang nga mosupag tungod kay 70 Adventist masasakit man gyud sa kay mo may tinuod. So katong 120 nga naa sa taas nga lawak sa Jerusalem sa buhat sa mga apostoles, sumala pa sa kasaysayan, gawin din about 120 persons were gathered there. So katong mga apostoles nga nasa taas, mga Romano Katoliko to. Okay, ikaduhang pangutana bro. Brother Celebran. Ikaduhang pangutana kaya nga kung kuha na ka na magyong pangalan ba nga naay ebidensya nga nag-meeting sila. Ako ang kaning sunod nga pangutana niya may giingon ni President Andrew Johnson Kinsa na? na ning-attend siya sa meeting sa Roman Catholic Council. Ingon niya dire naman ni sa kuhan standard man nga reference sa ingon sa dire that term Roman Catholic and Holy Roman Catholic thus gained widespread use in the United States Yeah, si in point. the 19th century, both in popular usage and written official documents. 1866, President Andrew Johnson attended a meeting of the Catholic in 1866, President Andrew Johnson attended a meeting of the Council of the Roman Catholic Church. So, ang ibig sabihin sa 1896 pa 1866 kung ang sa Balista 1863 ang Katoliko nag-meet in 1866 para himuon ang pangalan ng kanang Holy Apostolic Catholic Church. Pag 19th century ni popular sa Amerika, ako pangutana niya, ambog ba ni or dili? Tubag. Mutubag ko. It is a fallacy of argumentum ad verecundium. Ang buot ipasabot, ikaw nga nagbasa og kadtong si President Johnson, they are not or you are not the authorized person to interpret kung unsa gitudlo sa kasaysayan ug unsa gitudlo sa Biblia. Kasi President Johnson ug ikaw dili man ka historian, di man mo historian. Ang historian, ang mga libro sa kasaysayan nagtug-an nga ang Romano Katolikong simbahan mauna tong simbahan nga wa pay ngalan sa sinugdan. Unya ulahin ang ginganlan. It does not mean nga diha na ginganlan sa 1870 wala pay Romano Katoliko. Kay gani ang term nga One Holy Catholic and Apostolic Church gilitok na sa panahon sa 3rd century AD. Wala pa. Kadali lang, wa pa ko nahuman. Wa pa ko nahuman, kadali lang.
Ay, sa ulat pa kay recognize. Ulat recognize. Okay. Di ka paabot ba? Okay, niya. Ang term nga One Holy Catholic and Apostolic Church gigamit na una for the first 300 years. Gigamit na sa credo. Ang Athanasian Creed. Before ang tawag after sa Council of Nicaea. Before pa ang Council of Nicaea, naa mga credo nga giprofess ang mga Katoliko kaniadto sa panahon sa persecution nga nalakid ang One Holy Catholic and Apostolic Church. Okay. So mauna. Okay. So mauna. Last question, bro. Brother Celebran, kaya para makahatag tao kakatigayon ng soban. So di wag yun niya ma-explain mayo. Ngari ko sa sunod na pangutana. Bro. Sige. Nagkatawa man ko sa imo, bro. Di mo kamino sa tubag? Sige. Last na pangutana nako. Last na pangutana nako. Kay siyempre kung 33 AD ang inyong sinugdanan dito sa Aperom, ang doktrina ninyo na agi diha po ng tuigang magsugod. Dili kay moabot na og 300 century usa ang doktrina mosunod. Kaning giingon din na sa inyong traditional nga doktrina sa ingon dire, consider the following tradition of the Roman Catholic Church and the year they began. Ansa? Kaning pag inong ka nga 33 AD mo nagsugod, unya nga no maning inyong unang doktrina nga prayer of the dead, nagsugod naman pagka 300 years. Ang akong pangutana, ang sunod pa ninyo nga doktrina na aman ni diri, ang sunod-sunod agama ni enforcement sa Angelocaping, veneration of angels and dead saints. Tagdani kayo diri padong na to 16th century, sunod-sunod na. Akong pangutana nimo kung dito mo nagsugod sa 33 AD, nga ang inyong doktrina may sunod, diha naman pagka 300 years. Pag na-explain na nga, maunhi ba dahil ng doktrina niya mauna ang ganang ginuuhalog ino. Okay, tubag ko. Ang pait lang manggod. Okay, ang pait lang manggod, Brad. Kaya ang imuhang tawag ang gigunitan nga dokumento karon dokumento sa 70 Adventist. Wala di ka kakaplag og tinuod. Kay dokumento man na 70 Adventist. Ay di patubag ka sa lagi ko. Di patubag ka sa ko ba? Okay na. Sunod. Yati ra. Kami gyud ng lotos. Pag sure oy. Motubag sa ako. Kanang giingon nga prayer of the dead nga gireklamuhan nimo, bantaye nga ang mga Hudiyo nga mao toy original nga mga Sabbath keeper nga di kamo nagabantay o nagahimo sila pag-ampo alang sa mga patay. Gani si Kristo ni adto sa lubong ni Lazaro, ayaw sa lagi paminawa sa lagi ko lagi. Interesado ka mangutana pwede ka interesado mo sa tubag. Halang? Gitubag gani ta ka gani, gitubag ta ka. Hulat lang gani kay gitubag ta ka. Kadali moderator stand. Bro, relax paliw lang paminaw lang bro. Ayo lang objection ko. Wala lagi kay katungod mo objection karon. Kay nag-apil-apil lang ka. Okay, sige. Na to ang speaker. Okay. So, sa first century AD, bisan pa sa panahon ni Ginoong Jesucristo, naa na sila practice, naa na sila custom sa pag-ampo para sa mga patay. Mabita ko tanaw na to ang kasaysayan sa 1st, 2nd ug 3rd century na ay mga katakumba nga naagilubong dito ang mga santos, dito sila maghimo og mga pag-ampo.
Karon, nganong 3rd century, 4th century lang man na ni gawas, mauna siya ang reaffirmation sa mga butang nga gihimo o gipractice ng daan sa mga Katoliko sa 1st, 2nd, and 3rd century. Mao na ang pagdogmatize or paghatag og final decision kung unsa ang sundon nga pagtuo sa simbahang Katolika. Sa first club. Ah, gitubag ta na gani ka. Dagang salamat bro, dagang salamat. Okay, so sige pa. Okay, so tagtulo-tulo lang ka, wala na tayo pakapin, kay daghan kayo ang mangutana. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.